Duha ka tigpayuhot og illegal nga droga ang nadakpan sa bypass operation sa otoridad sa Zamboanga City. Usa sa dinakpan, person deprived of liberty o PDL sa Bureau of Corrections 9. Kapin 6.8 million pesos nga kantidad sa illegal nga droga na recover sa otoridad. Dugang detalye sa report ni Efren Mamak. Arestado sa mga personahe sa PIDEA Region 9 ug kapulisan ang duha ka giingong tigpayuhot og illegal nga droga atol sa bypass operation at bang sa San Ramon Prison and Penal Farm sa Barangay Talisayan, Zamboanga City pasado alas 10 sa buntag adlawng Martes. Ang 42 anyos nga suspek usa ka PDL sa maong penal farm nga gipaubos sa minimum status, samtang ang 28 anyos nga kauban ini residente sa Isabela City, Basilan. Atol sa operasyon, nakumpiska sa otoridad ang gibana-banaang usa ka kilo sa gituoang shabu nga mokantidad og 6.8 million pesos. Apan, wala dayon nadala sa PIDEA 9 ang mga dinakpan, ilabi na ang kadtong PDL sa San Ramon Prison and Penal Farm kay wala pa una gitugutan sa Bureau of Corrections 9 tungod na ngayo pa kini og pagtugod sa ilang kauluhan. Hinuon, natugutan ra kini kadugayan. Gisulayan sa GMA Regional TV 1 Mindanao nga makuha ang payag sa PIDEA 9 o sa Bucor 9 apan midumili una kini sa paghatag gumikan padayon pa ang ilang investigasyon. Ginasuta pasab nila kung asa gikan ang giingong shabu ug paunsa nagkaila ang PDL ug ang lain pang dinakpan. Gikustodiya na sa PIDEA 9 ang mga drug paraphernalia lakip ang mga dinakpan nga wala na miluwat og pahayag. Posible silang mag-atubang og kasong paglapas sa RA 9165 kon Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Kauban si Sim Romero sa kamera. Ako si Efren Mamak para sa One Mindanao.